At tubangan ni alias Hani nakaplastar ang mga ebidensya nga nasignit sa mga pulis sa iyang posesyon human gilusad ang drug buy bust operation bandang alas 6:45 kagabi sa Purok 9A, Lapu-Lapu Superhighway, Barangay Aplaya, Digos City. Gilangkuban kini sa tulo ka mga dagko ug usa ka gamay sa sachet nga naisulod sa gituuhang shabu base sa report sa Digos City Police. Unang napalitan ang suspect kag giila sa Digos City Police nga si Hani Rose Bagayo Texon, 31 anyos ug residente sa naisgutang lugar ug balor usa ka libo ka pesos sa gituuhang shabu. Nakakuha pagyud og laing tulo pa ka mga sachets nga naisulod sa gituuhang shabu ang mga pulis. Tanan-tanan mo kantidad sa 23,250 pesos ang napuhag nga shabu. Gipusasan ang suspect o gidala sa Digos City Police Station. Og dihang giimbestigahan, nasubay nga nadakpan na ni adtong tuig 2016 si Hani. Og tuig 2018 nakagawas kini sa prisuhan tungod sa plea bargaining. Og karon mibalik kini sa daotang bisyo og wala matagam dihang naa pa kini sulod sa prisuhan sa BJMP. Giingong naay uyab ang suspect nga napriso gihapon tungod sa illegal nga droga. Ang operation gipanguluhan ni Police Captain Diosdado Niones II kauban ang puwersa sa PDEU Intel Unit, PDEA 11, Intel Unit sa PRO 11 ug First Company DSP MFC. Napriso na ang suspect sa Digos City Police Station.